pahiyon nga makalandag. Sayod ka ba sa atong misyon nga mahimong landag sa mangit-ngit sa kahilom sa kasing-kasing? Ang iyang pulong di padaya, wala ko'y saway kinitubang gugma, pamatiun o pamalandungan ta. Itang tanan ng paglaang kita nasayod, posible sa Diyos ang tanan. Sa kinabuhing puno sa kalisod, kita di angay nga mahadlok sa liglang. Predikson ipakailapta ang gugma, mag-aga kay walay maulahi, ang tanan makahiusa kang Maria. Mga liupog tan pangatong pagtuo, uban sa grasya sa Ginoo mo palawag ta sa atong paglaom. Paminawa ang pitik sa dughan, matungog ang kadasing serbisyo. Sayod ka ba sa atong misyon? Mulahutay mo serbisyo gusto. Kitang tanan ng paglaong kita nasayod, posible sa Diyos ang tanan. Sa kinabuhing puno sa kalisod, kita